Unsa man ang maayong buhat. Efeso Kapitulo 2 versikulo 10. Mga binuhat kita niya, nga gibuhat kita diha kang Kristo Jesus, alang sa mga buhat nga maayo, nga gitagana sa Dios aron managawi kita diha kanila. Ang atong pagdawat sa Dios sigurado lamang pinaagi sa iyang hinigugmang anak, ug ang maayong mga buhat mao'y resulta lamang sa pagbuhat sa iyang mapasayloon sa sala nga gugma. Wala sila'y dungog nga rikanato, ug wala kita'y ikahatag nga atua, alang sa atong maayong mga buhat diin kita makaangkon og bahin sa kaluwasan sa atong mga kalag. Ang kaluwasan mao ang walay bayad nga gasa sa Dios ngadto sa magtotoo, nga gihatag kaniya alang lamang kang Kristo. Ang nasamok nga kalag mahimong makakaplag og kalinaw pinaagi sa pagtuo kang Kristo, ug ang iyang kalinaw mahisama sa iyang pagtuo ug pagsalig. Dili niya ikapresentar ang iyang maayong mga buhat ingon nga usa ka pangamuyo alang sa kaluwasan sa iyang kalag. Apan ang maayong mga buhat ba walay tinuod nga bili? Ang makasasala ba nga makasala kada adlaw nga wala siluti? Giisip sa Dios nga may samang pabor sa usa nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo, naningkamot sa pagbuhat sa iyang integridad. Ang kasulatan nagtubag, kita mao ang iyang binuhat, nga gibuhat diha kang Kristo Jesus, alang sa maayong mga buhat, nga gitudlo sa Dios nga daan aron kita managawi diha kanila. Diha sa iyang balaan nga kahikayan, pinaagi sa iyang dili takos nga pabor, ang Ginoo naghimo nga ang maayong mga buhat pagagantihan. Gidawat kita pinaagi lamang sa merito ni Kristo, ug ang mga buhat sa kaluoy, ang mga buhat sa gugma nga putli nga atong gihimo mao ang mga bunga sa hugot nga pagtuo, ug sila nahimo nga usa ka panalangin nga rikanato, kay ang mga tawo pagagantihan sumala sa ilang mga buhat. Kini mao ang kahumot sa merito ni Kristo nga naghimo sa atong maayong mga buhat nga madawat sa Dios, ug kini mao ang grasya nga nakapahimo kanato sa pagbuhat sa mga buhat diin siya naganti kanato. Ang atong mga buhat sa sulod ug sa ilang kaugalingon walay merito. Kung nahimo na nato ang tanan nga atong mahimo, isipon nato ang atong kaugalingon nga walay pulos nga mga sulugoon. Dili kita angayan nga pasalamatan sa Dios. Gibuhat lamang nato ang atong katungdanan nga buhaton, ug ang atong mga buhat dili unta mahimo sa kusog sa atong kaugalingong makasasala nga kinaiya. Ang Ginoo misugo kanato sa pagduol ngadto kaniya, ug siya mopaduol kanato, ug sa pagduol ngadto kaniya kita makadawat sa grasya nga pinaagi niini, magabuhat ni adtong mga buhat nga pagagantihan sa iyang mga kamot. Ang paghago sa gugma nagagikan sa buhat sa pagtuo, samtang tinuod nga ang atong mga bisi nga mga kalihukan dili sa ilang kaugalingon makasiguro sa kaluwasan. Tinuod usab nga ang pagtuo nga naghiusa kanato ngadto kang Kristo mopalihok sa kalag sa pagbuhat.